Brad. Inom na sad. Ramay lingaw. Biya ka hindi mo ngiluhan ang kinabutan na ni. Gapon inom ka. Karon inom na pug ka. Pila ni mo? Kalima. Gikog ka? Taban. Gikog mo. Gikog ka paksyon lang ngiti ka. Nakalipay na ko. Dami nang inom yung kadaot ni. Ayun na, yabo ni. Ayun na. Pagpuyo, yabo ko na lang. Ay, Brad. Ayun na, pagpuyo. Oh no! Yabo ko ni. Kadaot man, kung bang inom eh. Di naman na ang ko'y parkoy bumagay ka. Nananabik na lalamunan, naghihintay na kaamang may mag